Paita ning otay kwarta no. Malipay-lipay latag. Nay magpasakay na to. Kinsa mo to diha magpasakay pa. Kay kapoy na kog baklay. Yo, what's up mga kapobre, naka-hits ko sakay dire sa amot isa kani sakyanan. Kung kaubang gwapo. Kahits ko sakay. Ang arang, mabon lang taglakwan na ni. Pobre. Wala pa to naabot. Puting trapika. Yo, what's up mga kapobre? Nakasakay tagputol. Nakahits ta, nakahits. Paita ning otay kwarta no. Malipay-lipay latag. Nay magpasakay na to. Kinsa mo to diha magpasakay pa. Kay kapoy na kog baklay. Bahit kining cross utang atong kuan sa ligad. Okay, kwartang ma pundos kamot. Bayad utang largo. Yung pang kaluhaan tag utang mga kapobre. Ang tana mo kaluhag utang. Pagkatao lang ginato daan, ginutang na ang nanabang. Yung kaluhaan utang. Paita. Sa padayon ta kita mo surrender aning atong kabus. Tuloy-tuloy lang. Ay surrender ay. Kami surrender pa kung mga kapobre. Sa akong kaminyoon, surrender pa sa una ng iyang sa iyahang buwan, binikanan. Grabe kayo. Anong gaya ko surrender? Challenge pa hinong ko. Challenge mo kung kayo. Nangka mo dihang mga naiugangan nga, may lumagat. Maayo mo binagdan sa inyong isigkuan. Nindot na. Kay magkag close kayo mo ba sa usag-usa? Kami di man. Kontrahan man ta. Kitan lang likay. Sipo. Relax kayo. Makaingot ang mga sikyo, relax kayo. Kapoy sa trabaho nila din. Ikapuya sila. Arang-arang orang pre hayag-hayag pa man ron. Lahi ra gusto mo ka hits og sakay. Nag-hits sakay, gamay-gamay ra nag malakawan, makarelax-relax naglakaw ba. Gusto sang istorya. Mo sa nipaspasan. Sakto sang istorya na to. Nakita ta sunahan. Kapobre. Maho na sang mo sa barbecue. Ilan? Auto rebe. Nindot yung mga kapobre. Tag 200 ang kilo. Sa to pa 200 ang kilo. Kung kani mo timbang ni sa kilo 200. Tagaan-gaan ra. Kan sigurado
200 ani tulo ka mo sa kilo. Basta nipis. May kaldero dito na kaya may butin mga butin yung mga kapobre so kinilo gyapon 200 per kilo. Bilang niya kwarta-kwarta ta mga pobre, yung hapit rito. 200 ang kilo niya. Nari mo timbang tulo ka buk nipis kilo rin. Okay kayo. Okay kayo. Yeah. Makakaliro rin ta. Kaldero taon na mo. Oros na buslot, sige na may tinapakay. Tapak na mo, buslot na sad. Nakita, wala kayo mautanan na ni. Luto may kanon, habaon ya. Kulihan na sa lutog sudan. Nanatas jiway mga kapobre. Hayag-hayag pa, nanatas jiway. Kung wala pa nakasakay atong sakyanan, kung maragit-git na ron. Hala mo, tanaw mo na ako, yaw-yaw mo sa ulit. Padayon ta mga kapre. Sige na sudlon. Yo, what's up mga kapre? Ano po sa mga ngit-ngit ng kamay? Ngit-ngit ng kamay mga kapre. Kita atas balay mga kapobre, kaya ako ni basbasan mga kapobre. Wala alas 5:50 na. Bye, balay ta. Ayo. Kuha niya te. Sardinas. Ada mana sardinas? Sa kunsa? Duha. Sigursa. Duha ka wok. Pila? Duha. Oh, Parisa. Pasisi. unom-unom ka kuan. Ka udong miswa. Rabis lang. Bok. Wah. Saan ko na sugaan. Ari kay siguro pinakudari na. Pa, natag ko ka. Sagora te. Unom-unom. Og duha. Valedictorian ko sa una ba? Ha? Valedictorian ko sa una di kita basta-basta limtan yun. Tay. Sige. Yo, what's up mga kapobre? Ito sa Manuagan be. Ngit-ngit man. Musta na ka sila? Mo ba kabut ni Bayban? Oh. Ha? Naman. Lakar ka. Lakaw. Karon lang ka nabot? Oh. Musta mo? Naanam sa nag-iring. Kaon ko yung gutong to. Ano ka man yun to? Na si Dudong. Mas dudong. Ikatog dudong gani, kaong ka. Ito bitas Dudong sa ako. Okay mga kapobre, naabot na kita ko dre. Yo, what's up mga kapobre? Naabot na ko dre sa among kuan. Balay nga payag-payag ba. Mao ni siya dre. Misis nagkaon kay gutom kuno siya.
Kasi kapaabot sa kong inutang nga sardinas. Ito ilang nanti. Ay, nakautan man ni siya gamay. Utan siya. Saan man eh? Papayas? Kaon. Alam niya na. Hindi lang tama mga kapobre. Palihog na po dihaw. Like, share, subscribe. Bye bye. God bless.